Kasi ka. Kasama ka tapos na pangalan ka na. Gusto tayo. Wala ko. Hi! We're live. Are we live? Yes, we are live. With Jomega. Para na ko kaltiyan. Dako kag tiyan si Omega. Muna among year-end party kami rag duha. Kay dugay naming wala gahimamat kay puro may busy sa mga racket. Karon na nagko na mo tiyan na pamabdusan na. No, gwapa ka kung Jomega, fresh from the farm. Diba? Oh. Ano tayo mong client gali, Day? Ang client. Among kalipay. Wala mong kalipay. Red horse for life. Mabdos lang ako ang mega kisa kay lalaki nakapamabdos ani ninyo. Si Kuan, si Baby. Nabago siya baby, na siya babe, na siya beb, na siya beshi. Kisa kay nakapamabdos ani niya. Oh, kabalo, ubog ko atong panahon. Gatalikod man gud siya, gitirahan siya. O siya kabalo kisa nakapamabdos niya. Munang kamo, kung magpatira mo, ayaw jud mong talikod para makabalo mo kisa nakapamabdos ninyo. Wala ko tambag diya sa ating mga friendship. Ayaw magsuhid ani ako Omega na o na mabdos. Wala kay lakin sa nakapamabdos niya kay gatalikod. Iganahan gyud siya. Nakaro pag atubang niya ang lalaki kay wala nas likod idalagan. Oh. Anak gyud. So amo na lamang giinom kay para happy among 2020. Nya nagkuan mi today nagkwinta-kwinta mi pila mong natigom rong 2019. Ito to na year end. Pan. Auditing. Ay auditing day kay naara ko ni Risco Lorebet Caballeda gikan ng China Bank. Daghan na og natubil madam. Medya pa madam. Lami man ang magtalikod. Lami gyud na magtalikod pero nabayang magiliw na diri usa naman. Close na na eh. Wala closing na. Bawal ba na? Bawal na ba yung magiliw? Pa-shout out Madam Ellie. Hi, Ashley Miranda. Bagong gaba injection. Magiliw naman ni Uy, papauliw naman ni. And of course, red horse with peanuts. Pero pinakalami kay the best ang peanuts diri. Guwapo ang naka-blue. Naka-blue. Hindi siya naka-blue. Si Dan? Ay, si Dan! Ayaw kay Minion na to. Kamuha. Happy New Year, Dong Paul Gino Benavista Guevara, Benaventura Guevara. Basod og atong 2020. Doblihon pa atong grasya from 2019, di ba? Shout out Ma'am Ellie, live watching from Sweden. Jan Kagas. Hi Dong. Karsada, Iloilo Kagrande, kaya wala yung budget mga bayot. Wala ko tambag yun, no? Kung magpahilabot mo, ayaw yun mo, talikod. Kaya pareho na ako Omega, na Mabdos. Na Mabdos. 5 months. Mabdos 5 months, wala mo claim. Kaya wala siya kabalukisay ni target niya.
Oh, gitargitan siya. Wa siya kabalo kasi ni target niya. Karon diya gaino mi kay magpakitabang siya kaya ipatag na kinsa kuno nakapamabdos niya. Happy New Year, Madam Ellie. Hi, Trinidad din sila George from Roma, Italia. Happy New Year, mga madam. Corrected by Marikier Soliva Lucero, Madam. Hello. Mabdos Jud sis Chiel, Priseline. Nagmahay na siya. Hi, Dave Montihar. Ako di mo kumamabdos kay kuan man ko buayahon man ko. Insakto magkudlit niya akong mattress. Shot na di aday. Imo mo gani. Hello, wall. Imo ni. Ako tulon, nagtinod na, wala ko gasto. Busy makag-live, tanawan na. Kani po mga iutusin mo po na itong kauban sa man gatapad dati. Minaruan pagugka mis kag dili imong shots. Ikaw sige og painom. Mangtas ko kay mangtas. Hi, kang Karen Brodet. Kang Priscilla, Mang Neriel, kumusta na Mitch Alam, nagkagwapa o madahag dili o. Muna basta dili against the light, gwapag yun. Kusog ng internet rin mo ron, ma'am, kay... Kusog akong internet kay 25. Di mo siya blur. Dili blurred. Oh. Dato ko ron dahil. Naglamig ko niya mag-inom-inom takay manggawas ng mga problema sa kinabuhi. Pero i-shutter na mo na kay... Ano na ba kinabuhi? Kaysa yung giloom-loom na yung mga problema. Imo nang i-goal-goal na ikatulog-katulog na diha. Thank you. Salamat kayo, honorable, sa mga grasyang nadawat. Swerte sad meron ka nakapamakoy meron. Uy, wala mi kagasto ro nakapamakoy mi. Correct, kaayo si Chiel. Kachela ko no kay Kaday. Ingon si Prislane. Hi! Mang Hello Mamang Neriel, mangtas kaayo na kay mag-booking na pod na og mahubog na Bisa na sila. si Jekoy from Vietnam. Ay, Jekoy! Hanoi, Ang Vietnam. lalaki, diri kay I ako bet na. sharpshooter ang nakaigo. Sharpshooter gyud. Dili mo Lami. lalaki, ako na. Lami ra gyud ang shot diri. Asa ang mga keks? Wala pa ang mga keks. Amo pang gipahinog kay og magpatapok mig lalaki ro sa dako mig magasto. So dapat unya nagmahubog-hubog na mi. Nang-hits na mi ron. Oh, nakainom-inom na po sila sa Pikas Barangay. So mag-abot na mis Kuan Crossing. Hi, Merry Christian Strong Umbak Guapa. Day Merefel, kumusta ka day? Atong dagan sa una. Lamin, dili blurred. Dili blurred kay kusog akong signal ron. Nakapalod kag kuan goes. Ang wasik sa imong blessing, Ma'am Ellie, na Ginoo ko doy. Among tinigong para na pud sa among mga lalaki kay enrollment na. Kana siya, wala siya kabilingan sa kinabuhi. Asa mo dapit ka siya, tinda Miss Dawin. Dry na kayo din dapita, wa joy. Tutoy-tutoy, layo kay Kasay Jikoy, panutoy diha. Bulgaron good sa bongga. Na-miss na ko ang elementary school diha sa duol sa correct. Madam Obate, lami gyud balaan gyud ang lugar kadaghan gyud ko nang naig-an diyang lugar. Shout out Team Kihoy Kasili mga dagkong halo kisa ng John Mark Tubog. Taga Kasili. Hi, John Mark. Ano na mga sakop? Ano na sa? Karong bola na si Chiel nakatigom sa 150,000. Ako gamay ra kaayo 15,000. Dinagko niya ako mega kay Puskaadlaw duhay ribanon na yang dako ba siyang mo charge. Dinagko yang charge. Scam. Murag beach party diri sa Dawin na scam. Usay pa do ka mega na gas marinate. O na ka marinate sila, ready na kay swimsuit. Wow. Pag-asa ilawan na kunoy beach party. Walay Iuli beach- na lang daw sila. Oli kay na scam lagi. Ihumba na lang daw nila lang i-marinate. Na, wala ni Ron. Kami wala may nga scam. Order!
Diba? Lamir ang kinabuhi kilid sa karsada, inom-inom, shooting-shootings, antalantos mga laki. Ganahan ko makakita ni mo madam og tala challenge. Kung saan ang tala challenge, madam? Kapag kasarahin mo. Kung saan na? Tala. Ito sayaw ba? Oo. Dala, pakita ti ka na ako. Wala mo ko talent ano sayaw-sayaw. Porti ka ato, magkabalo ka ato. Pras ka doon ako Katong mukha doon siya. Japan. At siya pang Japan, wala ko talent anang dancing. May sa tanang talent ka lang jiwa gihatag nagko. Ara gihatag pa nako di ba? Kuridaso na ako di mo kalibutan. Hello Chel, shout out viewing mi mga team halo sa Kasili, team Kiho. Regards ko ninyo. Mana angat ni Ron. Tama pwede sa mukha kayo. Kabalo ko soke yun na just Chel. Mo gasto siya 15,000. Lisod mo na day oy. Ayun naman ko na. Adira ko musuid ana bahala siyang talatala siya. Hi, Sir Rico. Richelle Lizelle. Lamin na mag-inom, maniway pulutan kaya maka-bright. Ikloy Alvances from UAE. Kumunta ko ni Abat, ma'am. Kelly. Yawa ko pasayaw. Hindi ko malimot kay Dili Daluog. Chicken Jills. Si Chill na lang may pasayawa. Oh, pasayaw ko, watch out. Macarena, Perky ka, ganahan Day. mo. Perky man dyan ko ikloy. Kamu biyakan na ako. Always biya akong Asa si Claire Perky. Day? Nga sambang gita. Padaga sa mga lalaki. Kung ba iyang currency gidala Day? Dili Philippines. Daga kayo mga guwapo. Asa day mo karon? Pada Percy, di aming kuan. Dawi. Hi Ken. Ken Delfino. Lami ang dawin. Dili dulom dihang dapita. Dili gyud dulom. Dagan juga makita. Dagan kay. Daghang makaon diring dapitas dawin. Dagat kayo. Ali mo District 1 ma'am ay wala meron ang murang tiwaso ning libre man good ni mo na. Si Ken ang kinalamian kaayo na adisco. Hi ma'am, pa-shout out kay Cristo Pisado Zola GC Alforque na taga-Kabkab na lamion tag. Mga lamion mga taga-Kabkab Puryagaba. Puryagaba. Ikapoy na kung bit ako cellphone. Ulog namin ka. Oh, kami ka. Gusto na ba? Okay rami. Regards daw si Kian Balmi. Hi, Ken! Ken, sir! Hi, sir! Ken! Ay mo pa-regards siya guys. Ano yung chill kay Bigaon. Bigaon. Muangat na dyan kasili ron. Di na ba na siya mo doon. Kaya mo gasto siya 15,000 a month. Inom ra na. Baga kaayo. Yes! Madam Opati daghan kay ganyan. Name it. Small, medium, large. Complete sentence. Hi, Ma'am Veda Alanano. Watching. Lami kayo mga laki dito. Yung kayo mag-strike. Oh, mga lagmi kayo. Say hi. Okay, mami. Ha?
Wala pa angaton ka, Meg. Kay bigaon man ka na daron. Angat daw mo kay daghan ka. Dili rami kay Nedis kog district 1 maki-join me bahala ko mi imbitara. Mahadlok ko manabtos. Mabdo. Ako ang mega maabdok na siya mamabdusan. Kasi siya kakuhaan. Kakuhaan kusog. Hi, Happy New Year, Jade, Pedro. Hana Adansa, hello Dai, Happy New Year. Ako niya, Meg, ha? Naka-monitor din sa CCTV Dai. Apit ng New Year. Kung sabi niya mga New Year's resolution diha. Isa magbuko salad og mas inyo, anak ko. Kung kinsa niya pakaon ugma, i-PM ra ko kay mo anak ko sulungon tam. Pangabaga biya may glaps. Di maulaw. Dito sa dalan. Hi Dai Jenny Introso. Dai Jenny, Happy New Year Dai, Merry Christmas. Jimmy Tulabing, Rica Ford, mga yam-yam Wala, kini. Meg, oh. Hindi mo ni. Last. Last na ako na lang last. Loy. Hala na hubog na ko. Gusto ka ti internet ron Dai. Dili siya blurred. Ha, okay ra daw na panagutan ra ka ni Cholangs Baga. O, ganap ka ng ganap ko, sir. Ganap ka na. Tayo lamig kayong pagka. Lamig lawas. Happy New Year Dai, Jenny Lee. Happy na pisas kasi. Hapit na pistag kasili, ayaw mo kalimot imbitara mi, ayaw mo dinalo diha. Ayaw na ba mi, bara din mi imbitara, manulong mi, mangusina pag yun. Hi, Dovoni. Dovoni. Adovoni. Bagon ka ako, amig. Bakit 21? Sorry na ito. Kapalik ka tabi. Matuwag District 1, kaya mangigat mi dito. My God. My goodness. Later, among i-live ang mga lalaki dito. As many as we can. Kaya among tinigom, among ihurot sa mga laki. Yeah. Mas lami si Choengs Baga, oy. Lantawa ra iya timeline. Willing na daw siya mo gasto. Pila man kuno. Ganahan may magpapusil niya. Ulis mo ba? Bili. Guard sa ba? Bili. Oh, ay. Papostil ko nos jail. Bahalang luthang. Ako ang mega o gwapa kaayo. Ako ang mega gwapa kaayo. Pachukoy kasulti anila. Dili dalo, maghihatagon. Pero usaw yung problema. Sige siyang katargitan. Sige siyang kaigal. Wa siya kabaluki sa amahan. Nao, karon. Mabdos na po siya, 3 months. Wa siya kailagi sa amahan anang iyang sa background. Kay magpatira gatalikod niya pag atubang wala na nang ni-target niya nako yung tambag no magpa-target mo magpaigo mo atubangag yun para abot ng panahon na nagsabat at least na ay nakay matudlo kanigod ang mo claim sa imo bata nga gisabat nako ang mega og problema na gaguol-guol na siya diha. Muna yan naka-stress niya karon kung kinsa ang amahan ka na siya babe na siya baby napilo pa kagad babe C na po siya Junjun Baby ko. baby ko
Daghan kaayo. Kalibog mo ng kami siya kanang patira mo siya patira. Iyang taler kay kuan mo siya open country. Tamas kay sa imo sulod hala sulod. Na pero butan ako ang mega na. Namabdos kay siya luoy kay Usog ko! Abusog. Basta hak pag magpatira at tubang. Ayaw talikod para mahibalaan kung kinsay amahan. Isudit ang tanga ha. Ayaw patira kung hubog. Kandi makaya kay matiwadli si mo kinabuhi. Dapat conscious ka para ma-feel nimo kung giun sa kapagtira. Hubog ka patira ka unsa ka diya pa-autopsy ka. Ay nako. Ayaw ipatarget, iparambol na lang para turbo. Bye for now. Ayaw patira. Tapos kayong live memes ha?